maayong adlaw kay tanan aniya sa kini ang inyong katuang nga programa sa TV Apolia Punto argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International. Sir RJ Sano balik ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So karon mga higalag mga igsuon na atay tagaan og reaksyon kini nga statement ni Pastoy Bacalares nga naman kay nag-quote siya og tawag ining history do kuno nga sumala pa niya mo na tinuod nga gitawag og history kini the world history and the postmodern Filipino nga pagkahuman ang gusto dinhi nga ang tawag lang early Christian church wala didto sa gitawag og west kung dili sa gitawag og east. So therefore ang Katoliko tawag ining sulpot. So mo na atong tagaan og reaction karon. So din ato lang ngayon ato ang paminawon si Mr. Bacalares. Ngunita nga dagan ta sa history. Sabi ninyo, sugin lang ko kamo. Na history diri ay. Oh. Nganong dili man nila nituan? Ha? So dira ang tawag ay nahitabo ni pahakalay lang. Ako aning tawag ining actually 6th and 7th edition kaya ang gunitan is 6th edition na eh. So yun yung pa niya kini di mo sa ginang di mo natuuhan kini nga tawag anang libro. So buti pasabot pareha mi og tawag anang librong gigunitan. Okay? And syempre pareho mi og tawag ining libro nga gitawag og basahon. Basahon. So kinahanglan kana dang libro ha tuuhan gid daw na. Sige daw atong padayonon. World history. May lang magud sila mga pinangga, mga CFD, safe lang, mayo man lang gud na sila magkutlog-kutlog history pabor sa ila ha. Pero magkutlog na gitag pabor history nga inagsulti sa tinuod ila sa dinang likay-likayan. Ya, manday. So ang buti pasabot kana ding libruha nga iyahang tawag ining gikutlo nagtug-an din na og tinuod. So wala tay tawag anang daghan pang ergo din ha nganong man kay mo ni ato ang gipaabot nga motuo si Mr. Bacalares na kanang dokumento nga iyang gigunitan tinuod na. Okay, so sige siyempre tinuod antok ang gyud ka matuon kay tinuod god, di ba? No, sige ato dong tan-awon kung saan iyang gibasa. Gidala na magini sa social media. Okay? Pandayan ninyo unsay giingon diri igsoon? Ang Roman Catholic igsoon naa na siya sa west. Kung imong bahino ng kalibutan, okay? Labi na dito sa Europe dapit sa Middle East, dapit sa Israel, gi-identify nga ang Roman Catholic nga naa diha naa sa west. Okay? Pandayan na to ha, basahon ako. Page 120 kaning libro by Gregorio F. Saidi and Sonia M. Saidi. World history ginagamit sa mga decks narabi ilang style nga di ka mo tuog libro sa decks. di ka mo tuog libro sa decks di ay libro sa decks chid na ning kaya nga Lami kay katawa si Juan Pastoy Bacalares. Tanaw na to ni makakatawa pa ba ni karon? Sige daw. Sa mga college man igipang gamit ning uban, di ba? Now, mo na Igson, ang gingon diri Igson atong pagabasahon. Okay. Ingon siya diri, the Western churches became known as the Roman Catholic Church. Asa? Asa gingon diri? The Western churches became known as the Roman Catholic Church. So mag-ingon gani ka og Western churches kung maghisgot ka og history sa Christianity o unsa ba mawlakbitan ang word nga Western churches. Nga diin nag-refer sa Roman Catholic Church. Okay? So mao gyapon nga page 120 nagingon. The earliest Christian churches were found in the East, not in the West. Tayo niya, asa makaplagan ang earliest igsoon na churches? Dito sa East, wala sa West. Sabtaragon na ninyo, kung dito sa East makaplagan, ang earliest Christian, wala sa West, sa ato pa, kanang West,
kanang Roman Catholic Church dili mao ang una nga mga Christians, tama ang gisulti sa uban. Nadiin, pwede matawag nga ang RCC sulpot. Okay. So, yun. Diba? So, ang stand niya, gigamit niya ang page 120 sa World History of Postmodern Modern Filipino. Kasi sumala pa niya, sulpot ang Iglesia Katolika. Kasi gisulti pa sa libro ni Gregorio Saide. Mo man iyang gibasa, oh. Mo na iyang gibasa. Okay. Kanang sa number 1, the earliest Christian churches were found in the East, not in the West. And for example, the churches in Armenia and Asia Minor, mo nang iyahang tawag ining gibasa. Pero wala tan-awan ni Mr. Bacalaris ang punto sa writer nga si Gregorio og Sonia Saide. Nga naman, una, kana nga gitawag og page, kung atuan ang tan-awon sa page 119, gisaysay ni Gregorio og Sonia Saide ang rivalries between Eastern Church og Western Church. Mao nang giklaro niya sa page 120 nga kanang giingon nga Western churches refer na sa Roman Catholic Church or gitawag og Roman Catholic churches. So kanang gi-quote niya sa number 1 kanang the earliest Christian churches was found in the East, barugana na sa mga Eastern Orthodox churches. O niya nga naman, kay nag-ilog man sila about anang gitawag og supremasya. Di ba? Kay ang iyang gibasa primero, the Western churches became known as the Roman Catholic Church. What niya gitiwas? To assert its supremacy over the Byzantine and other churches. Naturally, the bishops in the Byzantine Empire opposed the Roman claim to be the supreme head. Mo tong yung gingon kanina nga naay rivalries. They organized into the Eastern Orthodox Church, kinsa man ning tawag ining they, kaptong Eastern churches, and insisted their patriarch, so ang ilahang ginainsist nilang ilang pagkapangulo, and not the Pope of Rome, was the supreme head of Christianity due to the following reason. So mao ni ang mga rason sa Eastern Orthodox churches, dili ni statement ni Gregorio og Sonia Saide. Gihatagan ni Gregorio og Sonia Saide nga fair ang laban ba sa tawagan ng Eastern churches concerning sa ilahang gitog rivalries o nya unsay rason sa mga Eastern churches nganong wala nila gidawat ang tawag ining Roman supremacy. Mao nay punto din na. Mao na ang rason sa gitawag og Eastern churches. Number 1, the following reasons. The earliest Christian churches were found in the East, not in the West. Buot ipasabot makita ang pinaka-earliest Christian sa East nga naman kay diha man nagsugod ang Christianity dili man sa West, pero gikan sa East ni abot siya og tawag ining West. Ang pangunahuna ni Mr. Bacalaris na makitaan sa East ang Christianity, so therefore sulpot lang kalit ang West, dili nganuman tungod kay sa 50 AD na ana sa page tawag ining page 118. Unsa may giingon dinhi? Christianity started in the East but it found more fertile ground in the West. So buot ipasabot kanang Eastern Church o Western Church naa siya connection. Wala kay nibuto lagkalit ang Roman Church dito sa West nga nag-una dito ang East, dili naa na sila connection naanay connection. Question, kinsa man ang nagtukod ana? Sa maong gihapong tawag ining libro, World History for the Postmodern Modern World. Naana kini na sa silong. Ato ang tawag anang basahon na kinsa may nagtukod anang gitawag og Roman Church dito sa West. Basahon nato ha. Atong bukuhon si Mr. Bacalaris. Christianity na sa page 117. Christianity spread westward from Palestine to Rome. So buot ipasabot from east to west. So tama tong gingon ni sa tawag ining stanza sa Greek churches. Ang tawag anang early church nagsugod man dito, found in the east, not in the west. Ngano man ulahi naman ang Rome, ulahi naman ang west. Pero ang question, kinsay nagtukod, kinsay nag-establish sa church sa west or sa Western Church?
Okay. Atong tawag ng padayon pagbasa. Christianity spread westward from Palestine to Rome. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the west. So you will know why the West became a more favorable environment for Christianity in the East. So buot ipasabot, pastoy, kanang nagtukod sa Western Church, dili na si bisan kinsang tao nga si munguna-huna nga niboto, mga apostol ang niabtuan na og nagtukod sa Western Church. Muna pastoy di magpatagka og tawag ining kutlog dokumento. Nya pagkahuman sabot-saboton ragi mo, basaha ang tibuok artikulo, pastoy. Basa ka na nga naman, kay ang writer ana si Gregorio Ogsonia Saide, wala man tawag ini kuan, wala man nagduha-duha nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo. O musim gyapon nga writer. Same writer ha, o Christianity Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Sus, Ginoo ko nimo, pastoy, kakutlog-kutlog libro mo na di kita pailad. Kita pailad mga higalag, mga igsuon nga naman, pastoy pa naman unta. Gisurambaw og kutlo ang nakasulat. Unya pagbasa mo tinuod gyud kung kuha kay libro, murag tinuod. Oh, duha man ning ako kining kini ang 7th edition o kining 6th edition. Ang ilang gigamit ang 6th edition pero same ang tawag ining sulod sa gitawag og duha ka libro. Again, kinsa man ang amahan sa bakak? Ang amahan sa bakak mao ang Yawa. So si Pastoy Bacalares bakakon. So therefore, anak ni Yawa. So muna ha, again ha, ang simbahang Katolika wala gidinay ni Gregorio Saide nga ang simbahang Katolika gitukod ni Kristo. Ikaduha, ang iyang gikutlo baruganan to sa Eastern churches. Dili to ang tawag ining conclusion ni Gregorio Saide concerning the Western Church. Number 3, ang kining gitawag Western Church na ay connection sa Eastern churches nga gitawag o gitukod una before pa niabot ito sa Western Church. Sa first 1,000 years, there is only one Catholic Church, dili gitawag og duha. Mo na dili pwede, pastoy ha, nga magkutlo-kutlo og tawag ining libro sa gitawag og kining kasaysayan niya pagkaman di pagid sabot-saboton o di pagid sabton og tama gisabot-sabot ra pud nimo, luya pud nimo tawag ining pastoy. O ha, tinaw ha, tinuod niya, giingon niya. Oh, dito ta sa tawag ini nga tinuod nga kasaysayan. At ato nang balikon be kinang giingon sa giingon yang tinuod nga gitawag og kasaysayan, same ha nga tawag ini nga libro nga gikot. O kinsa may founder ana, kinsa may naabot ito sa West, sa Badista ba o purely tawag ini tao lang mo may nagtukod dito? Dili. Dili purely lang ba ka na ordinary mga tao? Dili. Okay, Christianity spread westward from Palestine to Rome. So gikan sa tawag ng East ni abot siya og Roma. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the West. So sila mismo mo niabto dito kay ang Western tawag ining area mao ni ang kung sabi fertile ground kung baga ba nga mukaylap ang maong gitawag og pagtuo. Mo na San Pedro ni abot anang lugara. Ang isa pang pangunahing disipulo ay si Pedro na pagkaraang nagtrabaho sa silangan ay nagpunta sa Roma at doon ay siya naging unang obispo. So tama ang gisulti sa kasaysayan, ang dili tama kining pagkabakako ni Mr. Bacalares. So yun, so katulang una at least ato ang nabuko ni si Mr. Bacalares kay pataka lang yun taon, maluoy taw magkatawa ta sa magkutlo ng history, magkatawa ta kay kun dili tawag anang putlon dungag-dungagan. Okay, so wala pa nakapag-follow sa tuang page, i-follow niyo itong mga page, RJ Roland Sanders Second TV, Apolia.Argumento page, and Kuya Apologist TV page, and pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. And also, sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe din itong mga channels nila Catholic, Apologist International Official, RJ Sanders Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa din na mag-send og super sticker, super chat, and super thanks. And sa mga Katolik nga gustong tabang sa itong programa, pwede nyo ipadala inyong tabang suporta, pinas sa mga account numbers, kanaka din sa mga screens, kanang nagdagang information, aga pwede sa mo mag-send og message sa atong page kung bayad limitan sa inyong pagpadala. Daghan salamat. So, yun. So, katulang una, and yun, dito magpailit mga sir, mga ma'am ha.
sa ilahang tawag anang pagpangilan. Okay, ikaw na lamang sa mga First TV Apolia Punta Gum nagipangunahan ug gipanguluhan sa Lay Catholic Apology International sa akong mga kaubanan sa Elisita ng mga Katolikong nagasubaybay, nagatabang, nagasuporta nimong programa. Kini yung ubos ng alagad ng Isus pagtuong Katoliko Sir Arjuseno, di pa rin manamil kanyang mingon, Iglesiam Servire at Fidel Catholicam Defenderi. Maayong adlaw yung tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.